Nguha kahoy. Uban, titing, jalin, makdan. Dasundang, dagabas. Kita gabas. Amaw na kita daan. Yang pamaw-amaw po ta. Hasta nga mawa. Go boys. Banda. Nguha kahoy. Dol. Dol. Di ka mo ban? Nguha kahoy. Nguha kahoy. Dili lang kay. Tuwag mo ka. Tuwag lang kay. Nguha kahoy lagi. Bye. May hapon yung tanan di mga ga. Another day, another life. Another blessing na po sa tanan. Karon kay nguha mig kahoy. Nguha kahoy. Uban, titing, jalin, makdan. Adto lakaw banwa. Dasundang, dagabas. Kita gabas. Kuha mi kahoy kay buhat mi tambayanan. Tambayanan adto balay. Karon lain ay mo tag amo ana pa ni. Amo na kita daan yang pamaw-amaw po ta. Hasta nga mawa. Grabe gayag na mo. Loh, ito. Ang katol min hadlok niya. Ang gwapo, wa mahadlok sa katol. Kanino mga di gwapo? Mangita sa mig kahoy diri nga mga street, pero di lang kita pala bilangas kay para dito masakpan sa giya. Mas mig kahoy diri ha. Sa tinudan na lang. Wa mi kibaw sa tagian ning banwa. Di po mi magsaba kung kasi tagian. Kay para di mi masakpan. Kaya masakpan man gani may kaso. Hindi ka-upload ng video. At least, waki ba akong tagiya kasi tagiya ng banwa. Kisa ganing banwa, my friend? Wah, di tamas. Di tamas. Banwa tagiya, wak mi baw. Siguro dili rami kasaba sa diin. Arani kay kaniyong ipanghuha ang kahoy. Kana raman sandili man nagko nga kahoy. Kana ganing kahoy. Gagmay ba? Wika. Di man nagko. Ito, kana mga ituman, anugas. Kaya para ilhan og say gahig panit ba ya, mga an-an aram pangaon dim kina mo nagko kaya ang bawal ko haon pato mong mga tugas basta kana mo dagko nga kahoy ng nara saya ha permi insan nagakuha na mig kahoy mga walo ni kabuk sakto na guro ni di naman mo palabig daghan kay dim niya mo nangayo raman mi dire sa lasang sa tagiya wa mi nangayo kay mi kailas tagiya ipangluya ang mga gwapohon kanay gwapo. Wapo na daan. Manata kuha kahoy. Kahoy kuha manata. Mura kahoy. Bata anak. Siya di mau storya. Kana dua onya. Ay, ambot ka po yung vlog na na. Ligo ko mauna. Pukay sa midri. Pukay matag cook ting. Ting jarin. Puti nga cook. Padong may paulit mga ga. Nantay di mo masugatan ang tagiya. Oh, pero masugatan po na mo. Ako lang ba nga din yung kahoy? O masiki ba? Hilali. O may pangan. Walay ka ng kuan ba? Label na kabutang. Bunal. Luya. Lah. Luya eh. Kapoy do. Kani mga ga, kani payaga mga ga. Arata magbuhatog ng bayanan. Pero kay video gi kapoy man sa ato ang pagpanguhag kahoy. Siguro ugma na tala pandayon o sunod adlaw basta ato nang tambayan ang kanang tambayanan. Kay para ugnay mo nga ni sa to mga barkada, mga igagaw, mga amigo nga mga ni sa mabalay na malingkuran. Pero karon pakoy lang sa ta. Hangtod sa sunod gayon. Hangtod sa sunod na nga video. Hangtod sa sunod ako nga vlog. Ganoy TV. Anoy out. Bunal. See you.